Asa kaya sila Takloy no? Wala ko'y kadula ba? Pero sige lang, sipat mo kito si Takloy oy, basin gubo na kong dulaan. Ah, bahala na, kung lang isa magdula-dula. Asa man to sila Gulin, oy? Lami kay magdula-dula, ron ba? Kay nindot kayo ang panahon. Ay, moadto daig ko sa unahan. Huh. Asa man sila Gulin, oy? Hala? Si Gulin! Gulin! Takloy, naalagi ka! Kanang nangita ko nimo, ganina ra ko sige pangita. Ngano di ay? Magdula-dula ta. Ngi, wala man kay dulaan. Ay pahilma lang gug ko, duha bitaw na imong dulaan. Ngi, manghilam siya bay, di koy, imo na po ning gubon. Bahala ka. Dili ti ka pahilmon sa akong pabuto. Ngi, naa di kay pabuto. Naa. Asa man? Dara. Ngi, dakuha na Takloy oy. Dako man jud, gikan ko diglain lugar. Dali na magdula-dula ta. Sige. Pero Gulin, kanang ayaw ni hilabti ha, kay basin mo boto. Kana lang imong dulaan at ang dula-dulaan. Lagi, dili lagi na ko nahilabtan. Bantay ka ha. Dali na Takloy. Ako ang isa ha. Wow! Ninduta sa kanang tarak-tarak ni Gulin, uy! Nindot mang yun na! Hinaya lang ha, kay basig maguba! Sige, Gulin! Lingaw kay Takloy no! Gali, Gulin! Lingaw kaayo, bay! Takloy! Ibutang sana imong pabuto para malingaw yun ka! Sige, Gulin! Sige na, Gulin! Magdula-dula na ta! Sige! Ay, kahiyon ng kagulin, oy! Ay, pangihisa! Kay basig makaihi ka sa imong short! Sige, Gulin! Ibilin sa nako niya, mangihisa ko dito sa layo! Aha! Wow, na kuyang pabuto! Wow! Dakuha, oy! Unsaon kaya ni bay para mubuto? Ay, sindihan siguro kaya nako ning puti, no? Oh! Ay, ako rin ning sindian!